Hello. May gabi sa inyong tanan. Hello, may gabi sa inyong tanan. I-share na ko akong negosyo nga kamay pinobre nga negosyo. Usa ko ka mamalitay og botilya. Ugma sa buntag Mulakaw may sayo. Para makita ninyo og unsa gid ang among pangita. Malita may og botilya, buhaw, plastic, lata. Kuyog nga akong asawa na ko. Among service motorsikad. First vlog na ko ni. Ma-share na ko kung unsa gi ang pamalit og botilya nga kita sa mga kabayer. Ugma na, buntag sa iyo. Balik lang ko ugma sa iyo, buntag. Okay. Hello, may buntag. Mga suki, kabayers. Malamig kaligo. Adto namin sa mong area karon. Pasawa na kumuag pa kay magbalon nun eh. Para ma-share na mo mong negosyo nga pinobre. Pinobre na na negosyo pero para maibawan sa mga akong mga suki, mga kabayers, ang asa lapit i-deliver. Asay taon pagpamagi. Dito ra ta makita sa area. Unya mga kay mag biyahe pang isa among service. Sikad motor sidecar. Salamat. Hello guys, may muntag ninyo ha. Sugod na mi og panuroy pamalit. Pagi mong naong dia. Sabaan. Lalo na kay pag video ta. Basta sabaan. Para makita ba sa mga atong mga suki, mga kabayer nga duroy ta butaw, plastic, lata. Para ma-share na ito atong negosyo nga gamay ba. Ginagmay pobre pero nunay ka mga kaon. Para na ko mga kulang na ta basurero ba. Pero bahalag basurero basta kay news ang atong pangita. Hello. Kawan, layo pa? Kapaunahan? Sige, una na. Una na. Ulat ng tiran. Lagiran, ulat kay usog ka naglagan mo ha. Ako hinayman. Sige. Nuib. May mga putaw niya. May mga putaw. Putaw. Bibi, mahal na ang botilya katag piso. Pisong buo. Okay ra gyapon, aga pigilan siya, tawid gamay. Balik bugas. Bugas. Ari mama. Magkuan ko biguan sana ko dai ha. Dai, iya pala dai. 4 guys. So
Lagi ko na. Tupaw. 22. Taraga, taraga, ga. Tupa, tupa. 25. Ayaw, isa. Tupa, tupa. Ayusa. Kanan ako. 32. 34. 36. Wala na? 38. 40. Matakilog. Kau niya lang kay Juan. Anong uha pa nila? Pila. Matakilog. Vlog ni. Ha? Ay, di mahalin. Pula. Nangara, Juan. 5 1/4. Kila to? 5 1/4. Pero mga wala na lang ini. Plastic. Wah, plastic. Wah. Wow. Ano motor ba? Na timbang ada, balik ko na. Sana. Lima o punom. 11 kilos ang putaw. Igor lang ko nag-hugaw-hugaw. Mau. Sige, sige. Ito na. Ha? Ito na. Kuan sila na siguro na. Dito ko kaya. Kaya. Ini ka dito dong. Salamat. Ganun na nawad alay mo? Laday, halo mga kapayos, mga tukit. Okay. Tuyok. Let's go. Sulod kami dito. Aw. Oh, sige dai. Salamat.
Nag-video mi kay mag-vlog. Plastic! Ilya! Aha naman sa kong toking rin. Ilya, lata! Buthaw! Ilya! Ilya, lata! Buthaw! Ah! Ay, pusulog mo. Ako na buhay pa rin. Ito nga rin na dogay. Ay, salamat. Kapalit na tagwa na rin. Tik-tik. May tik-tik rin. Puro naman yung pantuli mga tao. Binulog na. Kaya nata ka pa itong tik-tik rin. Kaya ang mga tao, puro sa tuli. Kaya binulog na. Papriton. Hindi ka dawat sa vlog. Kung Ha? Damay na? Wala kong gagawin kayo sanan? Hello. Hello mga toke, kumain. Dari ito ka mga kumasta ka rin. Wala. Kasi. Kasi na. Ang lapit din yung kapiligiran. Pagkakagap kaya ang pagkain. Hello. Ayaw ito. Narito rin akong very important. Alisin. May magdala ng kadak. Sangat pagkala. Sangat. Kenapa kena deskarga tadi? Buktinya. sige na ba? Ini important. Tarik ya. Ini guys, kita
Hello, kabayers. Mga suki, mag-deliver na may karon. Ano, ubos. Ubos layo pa, mga 4 ka kilometro pa. Ang 5 na. Ang delivery niya dyan. Lisod kayo nga pangita, pero ayun na pangita ko ng kwarta. Rata. Hi. Sabi mo, para may bawaan mo sa inyo mga suki, kabayan. May bawaan mo ba mga Ha? Mahirap pero masaya. Sige daw. Sige daw, May. Mahirap pero masaya. Mahirap nga pangita pero masaya ang araw na to. Kasi yung kasama ko daming bibili na battery. Ngayon na araw mayaman na sila. Asa man? Asa? Makapalit na sila lechon manok. Battery? Palito yung motor ba sa kilometro pa. Ako nagkuha sa mga motor mo ba? Nagpalit ba? Kuha nga pangayo na yan. Ang naging nga ilang ito yung pagkahalin sa motor ako? Tagbilang 6,000. tagbilang lata. Mga lamesa, hello mga kabayers o mga suki. Mga lamesa jangkap parang baligya ni sa mga ka. Pinumpa.
Ako kayo sila kubrahon kay retire man sila sa kuan. Anong service ng mga motorsikad. Deliver na ni karon. Wala pa may alauna. Magdi na karon alauna. Napit na gid dos alauna. Kamera mo kung karon. Karon pa ang sikat. Wala na to sila ra halin lang. Pinja dong. Ano diba? Kaya natindahan niya ba? Oo. Paano niya? Oo. Yung asawa niya nga, di ka sa init tulo, maligo. Gerard. Hello. Mo ni akong kuan ako kini siya mo ni butigero dire tigihat sa mga botilya. Mo ni si Francisco. Francisco Pito. Dili ni siya siyam ha. Pito. Katong siyam bago na siya. Pito. Bago na siya. Karon Pito. Kato ni karaan ha. Karaan ni Francisco. Pito. Dili na siya walo-walo. Mo ni siya ang kini nagbukot og pula. Mo ni siya kambaser sa kuan. Wala yung antiguhan. Mo ni pinakakusog mangamba sa kuan. Antiguhan. Mo ni si Gerald Anderson. Kini nagpurong og brown. Si Gerald Anderson. Kini nagpurong brown niya, blue og sukta. Kini siya noon. Mayaman ni siya karon kay battery daghan. Kini siya mo ni si Albert Pagara. Mo ni yung boksingero nga hilaw. Pagsingiro na wag sikat. Bert, tanaw na Bert. Tanaw na ba? Bert, mo ni si Albert ha. Dili Pagara. Albert ra. Mara, Albert Mara. Sige. Ini si Gerald. Mana-mana yung antiguhan. Gerald Anderson. Wapo ka ba? Gerald antiguhan. Kanawa ang iyang naong murag si Bong Revilla ba? Ala, yan ni post na kwan ba? Post na si Yocho. I-post. I-post. Ya, Dodong. Wala. Dudong ba? Kaya negosyon. Mo ni akong bayaw. Boy, dugredors. May tig mo na nakadato sa nakapadato sa kuan. Kay sige inom nakapadato. Malipay sa tag kay plahubog kay para makakumpat ang botilya. Kay walay plahubog. Tumutong akong gilas. Butan kayo walay plahubog, wa may botilya. Di ba? Traders. May yan ay mo inom dyan. Si Francisco. Tangawa na digyas lagi dahil lagi. Plastic yung mga tumbal. Mau maning ko no? Maning ko sa acetic. Malag pobre ko sa masaya. Bay? Stay. Vlog sa mga dudong tuwa. Bay sa tanaw na to tong halin sa atong botilya kay marag ikaw na mong kita na mo. So, okay ra gyapon no, naro. Kita begini musim. Pilay halin. 1589. Ini mahalin sa tuwan. Alias Bakal Boy. Okay. For the next day na sa, thank you, salamat sa inyong pagpananaw sa mong vlog. Ugma, sayo na sa mi. At kami ugma dito kay kini akong asawa. Nagpautang man ni siya og mga kuan. Ay na, ako lamay. Sige, salamat. Dili mo siya mapaapil.